Ang ebanghelyo karon naghisgot kabahin og tulo ka mga importante kayong buluhaton isip Kristiyano: prayer, fasting, and works of charity. Mag-ampo kita, mag-fasting punta, ug unya mubuhat pud tag maayo. And all of this, we should do it in kana bitaw humbly. Kana bitaw dili bitaw nato ba hinambog ba? Dili nato himuon nga kanang party nga pagpalambo sa atong kaugalingong dungog. Mga igsuon, maayong buntag na usab kanaton tanan. So today we are celebrating the feast of Saint Aloysius Gonzaga. So sa Binisaya pa na sa kinatsila pa na nga pinulungan, San Luis Gonzaga. By the way, good morning o sa di ay no sa atong mga nagsunod din ato ang Facebook page no, sa mga kanunay nagsunod ni ini. Good morning no nga to ang mga kaigsuunan usab mga dinha sa may Bayawan, dinha sa may Shaton, ako mga former parishioners dinha sa may Tanhay, Sibulan, sa San Francisco, Santa Catalina, o gingaman usab sa Kalumbuyan o sa Dawis, Bayawan, no? So, good morning usab kanatong tanan, no? Okay, so usab ay atong ebanghelyo karon. Sa ko nang ginaingon, ang ebanghelyo karon naghisgot kabahin og tulo ka mga importante kayong buluhaton isip Kristiyano. Sa ganito, sigon sa tiri sa itong ebanghelyo, no? Sa ganito, prayer, fasting, and works of charity. So, gipaklaro gyud ni Kristo. Nga buluhaton gyud nato. Mag-ampo kita, mag-fasting punta, ug unya mubuhat pud tag maayo. You are doing it in order to render loving obedience to the Father. O kana bitaw mo render tag service. Importante kaya na siya. Ya kining tanan siguro sa akong ginaingon, gipuyaan kini ni San Aloysius Gonzaga. No nahimo siya nga kining example sa usa ka Kristiyano nga nakasunod gyud. In fact, kini si San Aloysius o San Luis, miyembro kini siya sa usa ka noble family dito sa Italy, sa Roma. Dato ni sila, miyembro ni siya sa medyo taas nga hutong sa katilingban dito sa Italy. Pero at the age of 9 to 11, naa na siya ni ining kinaiyaha, no? Kana bitaw mag-ampo, mag-fasting, unya naghimo gid siya mga mayong buhat, rendering service. Ingon niya na. Unya, sa nagpangidaro na siya og 18 years old, nisulod yun siya sa mga Hiswita. Yung grupo bitaw sa mga pari nga miyembro sa Society of Jesus. Nagpamiyembro siya. Niya kinaaman siya, may buot naman siya, no? May buot naman siya. Iyahang gi-bequeath, sa English pa na, gi-bequeath ang iyahang share sa ilang pamilya, sa mga inheritance niya, gihatag niya, iyahang gibilin siya ang pamilya, wala na siya nidawat. And then, at the age of 23, no, nagserbisyo na siya, nagserbisyo siya sa mga hospital unta, unya kay na may nag-play dito sa Italy during those times, natakda ni tao siya. Although, nga, may sulti ang iyaha niya superior, nga dili siya mo adto, pero natakda naman siya. So, hinungdan siya ang kamatayon. So, kini si San Luis, nahimo sa ehemplo kung unsa di ay kita nga mga Kristiyanos that we should follow the three important rules of being a Christian. O sa ganito, prayer, fasting, and works of charity. And all of this, we should do it in kana bitaw humbly. Kana bitaw dili bitaw nato ba hinambog ba? Dili nato himuon nga
kanang parte nga pagpalambo sa atong kaugalingong tungog, parte sa atong pagdugang pa og unsa pang mga maayo nga atong madawat. And all of this matud ba in order to sa ato pa ng pinulungan, render loving obedience to God. Muna siya. No? Nga sa ato pa, dili bitaw ta particular kabahin ug sa atong madawat, sa ato ang pagpangalagad, sa atong pagfasting. Muna kayo kita mga ingon niya, sa ba, nagsigi ko gampo pa rin, armadato, mga bata, upang kaiba. Personal kayo. Nabitaw self-service good. Or maybe nag-fasting pa rin, kaya mo kinamog ka na, o nag-servisyo good me pa rin, kaya yawat na lang po. Nadili. It's not like that. You are doing it in order to render loving obedience to the Father. Muna ikipaklaro sa atong Ebanghelyo karon. Kung manerbisyo ta, matod pa diri, do it in silence. Buti pa sabot, ayaw og ipanghinambog, ayaw og pagbaton og personal interest in doing. No, unsa man ganito? Loving obedience to the Father. No, so sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, muna atong pamalandungan pagayos ng kinabuhi. Yan naman, importante kay ka na. Yan naman, tungod kay sa atong kinabuhi, doon na tayo mga tahas sa dihang ibunyagan kita. Di ba no? We are being baptized as priest, prophet, and king. So, usan yun na sa ato ang angay pamalandungan. And all also equipped with all the commandments, mga gitawag na to mga tulumanon. No? Love God and love of neighbors as yourself. So, ingon yan na kita. So, kinahanglan nga, dili kita mawala niya ng mao nga panghuna-huna. Kutob sa mahimo, subay ra kita. No? Bisan pag sa atong pulunga, daghan kay mga pagsulay nga masugatan, subay ra kita. Manindog palihog.